Hi mga bay and welcome back again sa tuang YouTube channel. My name is Bay Gamay. O karon another confession ang akong basahon para kaninyong tanan. Pero before ko magsugod, ay kalimot sa pag-subscribe sa tuang YouTube channel o pagtuplok anang notification bell aron updated mo kanunay. O kung gusto mo nga magpa-shoutout, i-comment ang na kay ipang shoutout among tanan. O karon mga bay, sa tanang mga naminaw, ania na ang confession nga gikan sa Yosinian Freedom Board. Ex-girlfriend turns to asawa-asawa. Kung ang tawag sa dulaan nga tarak, kay tarak-tarak, ako pod asawa pod ko sa akong ex, kay asawa-asawa. Which is siguro, dula-dula rapod ning amoa. Hi readers o listeners, you can call me I, taga Davao, and avid reader pod ko diri nga page. Ang naisip na ko nga i-share na lang pod nako akong love story. Medyo taas-taas jud ni, so ato nang sugdan. It's already 1 year since nagbulag mi. Pero sa sulod sa 1 year, gauban gyapon mi. Nagyapon may communication sa sagusa. Connected gihapon ming duha. Even ako sa iyang pamilya to the point nga nahulog gihapon mi nga ex with benefits. Actually, ang dahilan sa among pagbulag is dili jud sa ingon nga labo na kayo mi. Kalit-kalit ra jud tong panghitabo. Okay pa kay mi ato? Nagkita rami ato kalit kay ako nilaag with friends and siya pod. Mao to nga after nang uli ako mga kauban, ni uban sad ko kadali siya. Ang nag-istoryahan na iragod mi, unya naaman mi hisgot about sa iyang mga friends, nga suya kay siya kay ngano daw magbuot ko nga magsigi siyag uban sa iyang mga amigo. Pero dili good, wala jud ko nagbuot. Suportado pa man gani ko niya permi. Like sa ilang mga sayaw, dancer magud siya. Sige ra silag apil-apil og contest ba. Katong nga time nga nagpagawas ra jud ko sa akong gibati, kay feel manggod nako mas dako siyag time siya mga barkada kaysa sa kuha. So nagselos ra ko, pero siya na misunderstood guro niya ug nasuko siya nako. Ako pod nasuko pod ko niya ato nga time. Kay wa ko niya nasabtan. Sa sobra nako nga kalagot, gibulagan nako siya. At first, wala jud siya ni sugot. Didto siya gasugod naghilak pagisgot na kog bulag siya. Mao to nga gipauli na ko niya pero di pa man ko musugot. Sige man jud kog ingon ba nga bulag na ligita. Og sa sige na kog balik-balik ana, niingon ra jud siya. Oo, bulag na ta. Pag-uli na didto. Perte jud akong hilak ato kay aside sa bulag na jud mi, first time pud to nga nahitabo nga gibiyaan ko niya. Nga wala ko niya gihatod sa balay. Usually manggod pag mag-away mi, ihatod jud ko niya balay ana bahalag wala mi tingugay kay layo-layo pud biya amo ang balay. Medyo delikado pud sa kuha nga mauli nga ako ra usa. Pero kato jud nga time nakaya jud niya nga gibiyaan ko nga ako ra usa muuli sa moa. Which is di nako masisipod siya ha, kay grabe pud siguro siya nga nasakitan ato. Pagkaugma ato, ni text ko niya. Gibawi nako akong giingon nga nakigbulag ko niya. As in jud, nagmahay ko nga nung naingon nako to. Tinuod jud nang ayaw pag-decide pag suko ka kay mahayan ra jud nimo. Moto nga ni text ko niya. Ni-reply pud siya pero iyahang ingon sa kuha nga mag-relax sa daming duha. Ana siya sa kuha nga mag-communicate ragod daw gihapon mi, pero di isa daw mi magbalik. Dira ra mi magbalik og okay na jud ang tanan. Months passed by, okay ming duha. Among tinagdanay sa sagusa is same ra gihapon tong uyab pa mi. Kaya lang naalay nagbag-o gamay. Since di na mi uyab, daghan nagbawal. Bawal ko magsalos, bawal ko na masuko nga sige siyag laag, tas dugay mauli. Bawal na jud ko magbuot niya kung unsa iyang gustong buhaton. Kato nga time,
perme ra jud ko masakitan. Perme ra ko maghilak. Perme ra ko magselos sa mga babae nga sigduol sa yaha. Kay dancer lagi, daghan kayo giduol. Bisan pag katong uyab pa mi, daghan na jud. Makaingon biya jud ko nga adarit jud siya. Ang nakaapan lang ato di na mi uyab, so bawal na jud ko masuko niya. Kato nga time, gusto na jud ko nga magbalik mi kay feel manggod na ko nga okay na mi. Ready na ko pero every time i-ask na ko siya kung okay na ba siya, moingon na pud siya nga dili pa. So ako, okay na lang pud ko. Bali naghulat na lang pud ko siyang desisyon. So kay di naman jud na ko makaya ang kasakit, nilayo ko. Wala ko'y text, anwa na jud ko'y pakita ato niya. Among relationship di ay is open na yun sa moang mga pamilya. Sila mama, kabalo nga siya akong iyab. Iyang pamilya po. Close na jud kaayo mi siyang pamilya. Apil gani sila tabang para lang daw magbalik mi. Pero wala eh. Wala nag-work ambot nga no. Until one time, okay na unta ko. Moving on na unta. Nikalit og text iyang ate sa kuha. Magsosyo daw mi ugay-ukay tapos simuon lang daw na mog mini butik ang ilahang garahian. So since kaning pamilya niya mga tutsar man kayo sa ako, grabe kaayo sulsul sa ko nga dawato ng offer siyang ate. So gidawat pud nako. Sayang man pod ang opportunity. Pangdagdag income na lang pod para sa konself. So ang ending, nahimo nga permi na kumuadto sila ha para lang magbantay sa muang mini boutique. Permi na nako siya nga makita. So ang process ako ang pag-move on from mga 54% to 0% a real quick as injured. Kay okay man gud mi. Baliyahang pagtagad sa kuha tong uyab pa mi wala jud nagbago. Bisan kabalo siya nga galayo na ko niya. Almost 1 month pud biya to nga wala ako nagparamdam niya. Pero bisan gipili na ako nga molayo siya ha. Akong pag-love o care, wala jud nawala. Wala jud nakuan. Kabalo jud ko sa kong sarili, sa kong heart, nga love, pagyud kaayo nako siya. Mao pagkita na magbalik, pag-uban magbalik, kabalo jud ko nga mag-suffer na pod akong heart sa iya. Pero gitake gihapon ako ang risk. Gipili gihapon ako ang masakitan na pod sa iya. Dayon, nag-start siya sa iyang work. Since iyang work is kailangan jud nga naay magpukaw niyag sayo para maligo, dapat naay magluto niyag sudan para siyang breakfast og balon pang lunch at the same time. Nya kay busy miyang mama, usahay jud dili kay siya maatiman jud. At first, wala jud ko nag-volunteer nga ako ang mag-atiman niya. Wala gani ko ga-expect nga katudi aing pag-sub nako sa iyang mama ato nga time. Kay wala man iyang mama ato nag-ospital kay nagbantay siyang manghod. Nga makarir na jud nako akong pag-atiman niya. Hantod na permi nako matulog sila ha, para lang mo atiman niya kada buntag. 3 years and 2 months na meet together. Apil na tong nagbulag mi. And 3 months na pud kong nahimong asawa-asawa niya. Ako ang nagaluto, galabas siyang sanina. Ang nahulog na jud siya nga live-in na me together. Ambot kanus pa ni mahuman ang dapat humana unta. Wala pa jud may nagbalik, an wala pud namo na istoryahan ug unsa joy tinuod nga status namo. Every time manggod nga gusto na akong istoryahan namo na, muiwas siya. Ambot gani nga no. Wala man pud siya laing gidapanguyaban. An witness ko ana kay permi na mi mag-uban ron. Sa pagkakaron, happy ko. Happy gihapon bisag way kasiguraduhan sa among duha. Kabalo ko nga tanga na kay ko para ani. Pero unsaon taman nga nahigugma raman ko niya, unwilling gihapon kong atimanon siya sa tanang kailangan niya. Kabalo pud ko nga anytime pwede mi ma-end and ready na akong self and heart para ana. Maulan to. Salamat sa pagpaminaw. Og mga bay mao kana ang confession nga
ex-girlfriend turns to asawa-asawa. Kung na may mga comments, reactions, mga opinion, i-comment lang na kaya ito na siyang basahon sa sunod na to nga video. O karon ato ning ipang shoutout ato ni siyang pangbasahon ang inyong mga comment sa ato ang niagi nga video. Gikan ni siya sa story nga My Crush Landing on New Love Story. Hi kang Geraldine Mesa, apil po kang Imelda de los Santos, kang Chris 20 nga nangita siya o nangita sila og part 2 sa confession nga My Crush Landing on You. Og hi pod kang Maria Faith Somo, kang Cheza Arcilia, kang Lorraine Rabanes, hi to you. Apil pod kang Diana Rose Logoronio, kang Jelomay Novabos, Jeline Centillas, Mitchell Dumaoga, kang Chris Vice. Hoy, another atangan na sad ang sumpay. O kang Azime Aba, apil na pod kang NC, kang Norbeta Tampus, nga nangita lagi sila part 2 aning story. Kang Desiree Laga, asa naman ang sumpay. Kang Wena Lua o kang Chaza Arcilia. Sa tanang mga nag-comment, sa nag-react, sa nagtanaw, sa to ang mga audio confessions, sa to ang video confessions, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Hangtod sa sunod higayon, diari lang sa to ang YouTube channel ay kalimot sa pag-subscribe o pagtuplok sa notification bell aron updated mo. Ako si Bay Gamay, moingon na og daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw.